Arestado ang usa ka batan-on sa Tagum City. Kansa nakuhaan og droga, human kini nalang bigit sa disgrasya tali sa motor ko sa ka SUV sa Purok Talisay, Safra Compound, Barangay Magugpuis ning siyudad sa Tagum. Alas 8:17 ang tangna sa gabi, Disyembre 17, 2025. Nailhan ang dinakpan niya si alias April Boy, 18 anyos, lumulupyo sa Purok 5, Barangay Bantayan, Asuncion, Davao del Norte. Sumala sa report sa Tagum City Police Station. Misulay matod pa og sibat ang maong batanon. Human hitabo ang aksidente apan napugnan kini sa mga motorista sa maong dapit. Samtang atol sa pagresponde sa kapulisan sa maong insidente, misulay na usab og ikya sa maong batanon og misukol pa kini sa kapulisan. Hinungdan nga gipakalma kini, dayon gipagayon ang body search. Kung di nasakmit sa iyahang posisyon ang usa ka pipe na dunay sulod sa gidudahang residyo sa marijuana tungod sa illegal nga droga nga nakumpiska sa kapulisan. Gilayong gining aresto o gikumpiska usab ang gimanihong motor nga nalambigit sa disgrasya. Balog na karon ang suspect sa Tagum City Police Station og magatubang sa kaso paglapas sa Article 151 sa Revised Penal Code ug tukmang kaso batok paghupot sa illegal nga droga. Para makabaton og limpyo nga lawas gikan sa sulod paingon sa gawas, Magsanton Gold Coffee Mix alang sa nakayusang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Larsanyol, XFM News.